it's me again, Char. So, today is the birthday of my brother, Pian. So, kay wala na uso ang handa-handa daw. Aton may mag-lunch, no, late lunch dito sa Just Sizzling, no. And after murag musuroy kadyo dito sa Kinaiyahan sa Bilar. So, ubanta. I'll bring you there. See ya. Happy birthday! Happy birthday! Sisi, Kuya, Ate. Hey! And the birthday boy is there. May pang millennial. Sizzling. Oh. Lava cake na, sir. Lava cake. Gamay ra gud. Gamay, isa ra ka teaspoon ba? Itong slices. Sambal ibo. So after lunch, mga to kuno mi sa Bilar, no? Kinaiyahan Nature Park something. So dalikyat na mi dito. Kay labong okay amo ang driver. Walay klase. Hey, Clarine Bridge. We will be using the Luay Interior Road in going to Bilar, and we passed by Tinaing Manok. We call this as Tinaing Manok or Bituka ng Manok. Kay galukot-lukot di siya nga road. And of course, malabyan ang famous man-made forest sa Bohol, no? Diara sa Bilar, Bohol, which spans about 2 to 3 kilometers of mahogany trees, no? Nga gilinya sa kalsada, nag-abot na gid ang mga tumoy ana mo form og arc. And we're using Google Maps to be sure aron di may mga wala. It's so happy to see nga daghan pang mga harvestonon nga kahumayan didtong dapita. And mura og naabot na mi diri sa Kinaiyahan Forest Park. Okay. So, ang mo-greet ni mo, ang security guard. Wait daw. Sa entrance, syempre, manguta na ang guard kung napakay reservation or unsa kay gibalibaran mi niya kay alas 4 na hapon na mi ana ni abot, so nanawag jud mi no sa reception nang hangyo gud mi kay gikan pagibaya gud mi Tagbilaran. So naluoy ra pud sila. Gipasulod rami and gipadiretso na lamang sakyan nandiri sa reception area mo na ilang reception area. Dajon kamo Kinaiyahan Forest Park. Og so walay paglangan ay nagpatao dami sa mga wristbands, no, sa entrance sa reception area. Naa sila promo for Bohol residents, medyo nakabarato tagamay sa entrance fee ni ana. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Welcome to Kinaiyahan Forest Park, and I will give you short information about Kinaiyahan. Kinaiyahan is a 4.5 hectares property, and we invite you to explore the phase 1 of Kinaiyahan. So, ang mga activities and adventures ngayon yung ma-enjoy diri sa sulod. First is natay bamboo nature walk. So, along the bamboo walk tour, you will encounter 40 different varieties sa atong bamboo.
And then we have two islands inside. First island would be the access for the Kalamay boat rides. And the second island is for the viewing of our animals like kesam, peacock, and rabbit. Anyway, we also have restaurant that ready to serve you and also you can claim sa inyong consumable. So make sure nga dili mawala ang inyong wristband kay nag-contain na siya 75 pesos each. And then before we go, we have few reminders. Smoking and vaping are not allowed inside these premises. Outside food and alcoholic drinks are not allowed inside. And please do not leave your valuable things unattended. And throw your garbage properly into our designated trash bin. So thank you so much for listening and I hope you enjoy for the rest of your tour here at Kinaiyahan. So, Okay. go picture ta diri ma'am. Okay, thank you. So on to our tour with our tour guide Arlene. Okay, every time sa kuan mo present sa ato ang ticket. Binhi lang ma'am niya. Ang last number nga mabilin is kung una siya sa restaurant para sa inyong consumable. Okay. Thank you. Ilan mo kabok, ma'am? 7. Bamboo Walk. Ganus ara ni siya nag-open. October 29 ma'am. Ah, okay. From the reception area na ay murag booth dito nga kuhaon ang isa ka stub no para sa tour sa bamboo forest. Og wala jud ko kapugong dagan-dagan ko diha kay nice kaayo. It's a grass. Ang arrangement sa mga Yay! bamboos. Perfect. All got it right. Bamboos are not trees but grass. Diri ma'am Okay. is mag-start They na ta belong sa to the atong grass mga, family. varieties sa atong mga bamboo. So kani sila nabilong sila sa mga ornamental varieties or mga pang display purposes. Ah, okay. So mga bonsai ra ni ma'am gamay parehas na ho kadako. Ah, baby bamboo. Pwede po sa pang indoor sa atong balay. So all kinds of bamboos. Hiroshima bamboo nga gikan sa Japan nga similar siya sa itong variegated. Kani. Ang variegated pero kani mo Japan. Yes, Katong bamboo nga, mura siya o ganang lingin-lingin bilang punuan. katong Boda Bini. Mani ka ma'am. Kani siya is a symbol to attract wealth, good fortune, and prosperity. Kani siya. Attract wealth ng puno. Attract wealth. Sige madato ta ana. Oh, kaning siya. bamboo nga Mura budra. siya kuan, mura siya kanang buktuan. Sa basa bitang Ito nang maririn o. Panguntra ni mo. Pangondrag aswang. Karon pa ko daghan daig variety of bamboo. Mani siya gikuhaan ako sa katong pagkaon na yang bamboo shoots or ubod. Kani nga klase. Ubod. Linas. So para sila ka klase nga the best na kuan na pagkaon linas ug ang butong. So Mm. nga varieties sa bunsaon ni siya proseso pait gyapon sa kayo. So, nanami sa among bamboo walk. Oh, dili unsa naman te bamboo walk gihapon? Ha? Uy, naapay daghang mga varieties di ay. Yeah, amazing jud kaayo ning Kinaiyahan no. Naagi mga representatives sa mga variety sa bamboo dining dapita no. It's a bamboo forest. Ya kanang iyang gitudlo kanang black nga bamboo. Maayo sad ni ilang mga guides diri kay well versed kay sa mga bamboo So varieties. kani iron bamboo, Iron kani man. siya well known nga gigamit for mga fishing implements o sa mga pangdagat, katig kay. Katig kanang iron. Dugay kay sa madugta or kanang gabukon. Okay. Mayro pong ipasod ta ani no kay naka Ako ra jud nabalaan nga bamboo isa ra gyud. And Linas o kaning butong siguro ma'am no. katong butong. So I didn't know nga kuan. Daghan din siya variety. So what time mo mag-open ani? 9 until Till 4 ta mag-last og receive og guest pero mag-close ni ma'am is 5:30. Ah. Actual diri or mani siya yung bamboo shoots or in Bisaya ubod. Mo ni siya. Kasi mga edible nga pwede na pa makaon na ganun siya makorma. Kanya karing diri nga side mga kuan na siya imported mga varieties. Na
lata nga bamboo diri. Hoy, mga lata. Bamboo sa Oo. Nakulat na. pero kani siya nice kani siya kayo po. Dili pa nimo siya ma-identify o ma-appreciate ang iyang pagkakaroon Teddy na bear? teddy bear. Pero kani siya ang iyang kaniyang cover. Nganong mo teddy bear man siya. Yang texture kaning yang dapaw ma'am pohon or four. Mo ni siya Marag- siya kayo nga it looks like a teddy bear. Ah, okay. So balikan pa din nato pohon. Ma'am, iya kaniya tong giant dragon bamboo. Ang yang polygon size ana siya is mura siya o kadako sa lawas sa lubi. Ah, Kadakoon. So next na siya, second na siya, mas gamay-gamay. dragon. Oh, nice pa oh. Ano siya dire, mo siya. Tinuyo niya siya nga design ma'am, pero di ko nila concept sa salin sa Odette nga bagyo. Ah, ang hirig. Salin sa Odette style. Oh. Okay, so murampa ta diri sa salin sa Odette style. Kay nga hirig. Bitaw no. Oh, nahirig bitaw, nahirig style. Pero nice ha. Nice ba siya tanawon bisa gahirig. Mayo kay ang architect ani ba? Ang sana designer. Garden landscape artist. So unsa nang puning dapita? Oh, wow. Picture ko na naay heart. Unsa ang puning nga style? So unsa po nga aning structure, ma'am? Ano siya? Same ra man gyapon dito sa atong start pero dagko lang. Ah, okay. Pero nice lang kayo ma'am ilang the way of sa nang pag-painting. Murag bamboo. Real bamboo. Now, heart. Char. Wanted Valentino. Kasabaan juga monet. Oy, Mona Lisa smile. Okay, so we're going to Kinaiyahan Restaurant. Ay among i-claim ang among consumable nga 75 pesos. So we're here at the restaurant. Okay, as expected, made out of bamboos, no? Kaning nga restaurant, no? Nindot po. Nice ang pagkahimo. This is I think tree house. Oh, nisaka gid ko no. Sa hagdanan, mura siya tree house. Kan-anan gihapon siya diri sa ibabaw with 360 degrees view of the farm. Okay, naana diha sila. Nice pud nga pagkahimo, no? Nice ang design. Very native ang design. Yeah, amazing ang view. No, that's a 360 degrees view sa farm. And even see them from the top, no? Ang tuan, ang lingkod na gipangkapoy na naog suroy-suroy. Not even half pa sa farm mo'y nasuroy pero gipangkapoy na. So nag-order kami og mga native food. Part of our entrance fee na ay 75 pesos worth of food sa restaurant. Okay, tinuod nga humay man jud ni o, tinuod nga humay. Ni, ako hot kalamansi. Dira very tambok ilang humay. Bot namong order no nga gikaon jud dayon kay init pa ang pinaypay. Lami kayo ilang pinaypay, humok and humok ang sulod pero crunchy on the outside. And giparisan pud og hot kalamansi na apoy biko ana og turon kamote. Pagkahuman sa snacks, syempre lingaw-lingaw nagswing diri ang gors. Murag bata nagbinata ang tiguang. No, lami kay ilahang lami sa feeling ang ilahang swing. And then gagara-gara pa jud ang tiguang niadto ba jud anang nga net, no? Abi nila og kanang hadlok pero dili gina siya hadlok, no? Nindot po siya i-try din ang dapita.
murag extreme, murag adventure char. Lagi, babay-babay pa. Asak ka. Lingaw po diri, handay-handay. And wala ma-kontento. Aw, manaog yun. No? So, ruyon ang kahumayan o katong kabasakan. Kung tinuod bagajod nga humay, no? Na rice fields di anang dapita. Okay. Nice kaayo ang hangin. No, ang sunset po, very nice. Tuwa, gadagan-dagan pa. Sa muka. May jud ko nakakita og tinuod nga rice, no? Kanang naa pa jud siya sa basak, no? Nasa gitamnan pa. Kaya ako makitaan katong naa na sa sako. So after minang snacks, namasin pa jud ko nga makasakay sa Kalamay boat ride. Pero close na. So balikan ko ni. Kay nice kaayo pud ang ganang river tour gali ana nila, no. Ana magsakay ka atong Kalamay boat. So kay wala man, niadto na lang ko sa Pikas Tampi. Adto ni Tabuk sa island. Okay. Napo ni sila yung mga bridges. May mga bridge po, no. Nice kaayo ang view. Amazing, no. Pakalma sa utok. Nga lukot-lukot. Sa kagubot sa gihuna-huna char. Sayang, wala na yung Kalamay. Bao Kalamay. Nice kay sunset, oh. It's so nice here. So serene. The sunset is so lovely over there. Okay, so wala nang naka-try, no. Mubalik na jud mi ani. Dagan sila koy. Okay, nanawag ang pikak. Tuta sa pikak. Okay. So we are at Kinaiyahan in Zamora, Bilar, Bohol. Over there, sunset. Oh, diba? Who would have thought? Nice ang sunset. Okay, and backdrop some things. And we go to the peacock. Maskin hapon na, mga ito gyapon ta sa peacock. Okay. So naanay mga suga. Kay hapon na over there po. Wako kailan eh. Samot na wako kailan eh. Kisa na. Kisa na. So, welcome to Peacock Island. Okay, this is Peacock Island, full of peacock. Okay, there. So daghang peacock diri, and we'll go to the Peasant Island. Okay. So mo ni siya, Peasant Island. Okay, na siya mga bridge. Over here, the peasants are here. This is only phase 1, no, sa Kinaiyahan. Daghan na kag matan-awan. Okay, nice kayong sunset dito. Laka nice. Going to the Rabbit Island, pero ganahan dyan ko sa sunset. Oh my God. Kanina po nga. Okay, against the bamboo backdrop. So, puro ni siya bamboos surrounding the islands. Now, I'm going to the Rabbit Island. Okay. Mga taga Bohol man din ni sila. Nya diri ra may gakita sa Bilar, saon na lang. Okay. May mga rabbits. Hala.
Okay, healthy rabbits. So this is the rabbit island. Free range ilahang rabbit. Look how cute. Okay. Okay. So this is Rabbit Island. Hala, nainom siya. So, nga na dahil siya mainom og water. Ka-cute. Time sa asa na to sila. Magibiyaan ako. Okay, so nice no. Nindot untag na sayo-sayo pa may kay daghan daig siya kasuruyan diri. I'll be back. Kay wala pa jud ko nakasakay sa bao. Kalamay, bao naman. Kalamay nga floating. Yan nice dito, nay kahoy, nay mga swing. Okay. Nice. Very relaxing ambience. So, my God, the sky is so nice over here. I'm speechless. Nature na nature. Thank you, Lord, for this wonderful scenery. Salamat Jamo, Kinaiyahan Forest Park.